Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawga lang ko ninyo sa pangan nga Pia, 27 anyos, single. Itago na lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa naagian kong operasyon sa akong right ovary tungod sa cyst. Awareness na sa, kini sa mga sama nako nga dunay gibati nga ingon niini nga sakit sa puson matag may rigla. Aron niya hisabtan, sugdon ko dihang college pa lang ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Ah, aray! Sis, nga naman ka. Niya nasab na ako, sis. Kit kay akong puson. Uy, hala, uy, kaluoy ba nimo matagrigla nimo? Uy, magantos mo ka sa kasakit sa imong puson. Aray! Sus, may yun nga na 50-50 lang ning akong pagkababae. Uy, hala, uy, nanglus pala ba ka? Ug luya pa yung kaayo. Sis, ako yapon ko. Uy, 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 pag sure, uy. Eh, eh, tawagin na yun lagi mong mama ug papa, bi. Eh, ipakuha na lang din sa school. Ay, wa na gyud ko mahibaw nga naunsa ka na, Pia. Sukad pa gyud kas pagsugod ang imong rigla sa 10 anyos ka pa nga mag-antos gyud kas kasakit anang puso nimo. Sige ka lang kakuyapan. Nganong gid ka ni Masa? Wa ka ako'y diferensya sa akong ovary, ma. O, kung magpa-check up ka ta. Nakoy, madlok ko, ma. Unya na lang tingali. Ay, ikaw good? Ma, tulo ka buwan naman kuha rigla, ha? Uy, Nganong lain man kag tinan-awan ako, ma? Oh. Hibaw na ko kung sinasi mo na una, ma, oy. Lano, di ko buntis, oy. Wag ko'y uyab. Lagi. Pero ngano kang uwa namang karigla ha? Aw, maayo hinuon, ma. Aron dili ko mag-anto sa sakit sa puson. Ma, naaman ko'y spotting. Unsay spotting? Aw, basin first day na ko ron ba? Sa akong rigla ma ba? O mayo hinuon kay girigla na kagbalik. Kay di besad na mayo nang dili rigla honday. Nga dili makagawas ang patayng dugo nato. Pero, ay, sakit ta na sad unya ako sa puson, ani. Dili lang ko maeskwela ron, maoy. Ay, agay, niya na sad ang kasakit. Masakit pa man kaayo ni siya kaysa karon, oy. Mura man kog mamatay sa kasakit. Ah, aray. Unsa naman na imong gibati ha? Masakit kid kayo. Dili na ko makagwanta ma. Unsa? Aray. Pwede ay botelya nga may suod na ini tubig. Ay, ibutang na sa imong pusoon, Pia. Uy, naglusmat mo kay maayo, Pia. Kuya po nasad ko. Ma, ma. Hindi na ni mahimo. Tana, madto tag ospital. Dalon ka na mo sa ospital. Tana! Recorded by X Thunder Gaming. Gidali na lang gyud ko og daan nilang mama ug papa sa ospital kay di na gyud maagwanta ang kasakit. Paghikap sa OB sa right side sa akong puson, doon na siya nahikapan nga bukol. Mao nga gi-confine na lang ko aron maobserbahan. Gipa transvaginal ultrasound sad ko. Og nakita ang bukol o cyst sa right side sa akong ovary nga mura nagkadakon og pingpong nga bula. Grabe ang akong kabalaka tuhi kayo na kay basin og kanseros ang akong cyst. Unya, Pwede raman ta mag-inom og tambal. Pero, maulang gihapon. Magsakit lang gihapon ni siya kung riglahon ka. Kay, it takes time pa man, usa matunaw ang cyst. Dili na ko sa sakit, Dok. Swerte ka kay symptomatic ka. Gibati nimo ang tanang simptomas. Kay ang uban, wa may bation. Pero kalit na lang nga bation nga grabe kasakit o dili na madaog tambal kay sobra na di ay kadako sa cyst. Maunang mas maayo gyud ang regular nga pagbisita o pagpa-check up sa OB. Aron sayo pa mahibaw-an na nato. So, second option nato kung dili ka sa oral medicine. Operation. Operahan gyud ay ko, Dok. Aron dili na gyud ka mobati og sakit sa imong puson matag regla. Pero pwede siya dili i-surgery kay gamay pa man gud na siya. Gitawag ang maong procedure og laparoscopy procedure. Magbuho lang tag gamay sa imong right og left nga bahin sa imong puson aron adto nato ipaagi ang pangkat sa cyst nga may kamera. Og diri na lang unya nato ipaagi dapit sa imong pusod ang cyst nga atong makuha. Og ato sad nang mabiopsy aron mahibaw-an kon benign o dili cancerous o baka ha malignant o cancerous ba ang imong cyst. Dok, safe ba na? Kuyawan man ko. Okay ra gyud ni nga procedure. I-compare nimo sa open surgery nga medyo dugoon gyud noon to. Kini siya mas dali. Mas dali na siyang maayo. Ay, kana na lang siguro, Pia. Uy, kay hapit na sa bayang inyong graduation. Kinahanglang maayo ka og dali. Pia, kumusta namang pamati ni Monak? Okay raman ko, ma. Kumusta di ay ang resulta sa akong biopsy, ma? Ay, pasalamat tas Ginoo nga benign lang gyud ang imong sis, nak. Ah, salamat sa Ginoo. Kay dili di ay cancerous. Gitawag ko noog dermoid cyst tong imong cyst. Dermoid cyst. Posible di ko no nga since birth pa to nimo nga cyst. O mao sab di itong sukad pa ka kaniadtos bata pa nga maglisod sa pagpagawas imong hugaw. Kay nagbabag man da itong cyst nimo sa agianan sa imong hugaw. Hala, mao ba di ay, ma? Og unya, obserbahan nato kung tinuod ba tong giingon sa imong ubi nga human makuha tong imong cyst, di na unya kabation og sakit sa imong puson matag rigla nimo. Maayo unta, ma. Maayo lang unta. Maayo gani kay healthy food sige ang akong gipangkaon og regular ko nga mag-exercise. Maong okay ra ang akong cyst. Puti ra siya og dili ngilad tan-awon. Kay dihang akong gi-search sa Google ang dermoid cyst, makahadlok ka itan-awon. Kay ang uban nga worst case na di ay daghan siya og buhok og may ingon og mata og ngipon nga gitawag na og monster cyst o malignant na. Apan ang ako kaluoy sa Ginoo, human sa mga operation, normal ra ang akong mens ug wa na'y sakit ang akong puson. Normal na sad ang akong pagpagawas sa akong hugaw. Ang ako lang gikatlukan kay basig mo balik o kon maminyo ko. Dili ba ko magka problema kon mumabdos ko? Kay may uyab na baya ko. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, gioperahan ko sa akong dermoid cyst. Laparoscopy procedure ang gibuhat. Diin man ni nako makuha o posible ba nga matubuan ko og lain aning klasiha sa cyst human ko maoperahe? Ikaduhang pangutana, basin sad ko no og dinato nako sukad sa akong pagkatawo. Posible pa gud? Posible bang may pagkuwang ang akong mama sa pagmabdos nako mong natubuan ko adto? Ikatulong pangutana, kung pananglit maminyo ko, may posibilidad ba nga dili ko makaanak kay nag-agi naman ko og operation sa akong right ovary? Unsaon aron nga makaanak ko? Ikaupat ug katapusang pangutana. Sa mga sama nako nga nag-agi nga sakitan og maayo sa puson kon reglahon og pirming constipated. Unsa pa ang maayo niyong ma-advise para sa sama nako nga nakaluwas na sa maong kalbaryo matag regla? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Pia. Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, ani na sa bako si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga problema medical kay usa man ako ka medical doctor. Problema mahitungod sa inyong behavior, mood, or anxiety, whatever, psychological problem kay usa man ako ka psychiatrist, og problema mahitungod sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Ang inyong mga legal nga mga problema, Attorney Eileen Bathan ang mo tambag nga na. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kanyo padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page, o ba sa among buhatan sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga life begins at the end of your comfort zone. Mabita ko no nang ang kahoy ko, no, ug naa nimo gitanom sa sulod sa panimalay nga medyo landong kaayo, di gina mo dako. Pero kadto itanom sa lasang, usa nang open nga area, di ba mudakong kahoy? So, mao na po ni nga atong kinabuhi, no? Kinahanglan nga mo gawas ka sa imong medyo komportable nga pagkahimtang para nga mutubo ta. Alright, so ang atong magtatampo karong adlaw si Pia, 26 years old, wala niya gibutang iyang address, single. Ha, sumasa nabati na to gini sa drama, may tungod kini sa iyang reproductive organ, no? Mao ba to? So si Pia, wa niya gibutang iyang address, no? So kinsa may atong i-greet, no? Kinsa may akong i-greet? Mayong pagpaminaw dahil sa akong amigo diha sa Bukidnon. Si Doc Mata, ha? Og si Doc Leo Ramirez, murag Bukidnon man gyapon ni Leo Ramirez. Doc Dr. Zu Ruiz da sa Sarangani Province, mayong pagpaminaw. This is true with kinsa pa man nga akong gustong i-greet, no? Sar man tong akong listahan. Mga Nava Guards, ako naman ang i-greet, no? Si Fidel Suelo, GC Casas, Edward Ricaport, Francis Sibel, Saniel Restauro, ug mga taga Banday Tomas Opos, no? Elizabeth Sigales, Constantino Barrientos, Mario Damuli, ug Lilel Olita. No? Ako ding kaapelyido diya sa Tomas Opos, no? Ug sa Matalom, ug sa Maasin, no? Si Nestor Obra, no? So this is true to mga taga Kantawan Naga, mga Sasan, mga kabat kabal kabalo ba to? Oh? Si si Kwan, Tibor og si Jimmy. Rodolfo Rapada diya sa Nazareth, Buisan, Cebu City. Og si Mary Ann Hayuhoy, Benigno Blanco diya sa Sugod, Southern Leyte, no? Okay ra, nahurot na akong oras, no? Okay. So going back to our sender, si Pia, may tungod kini sa iyang reproductive organ, no? Na siya yung mga reklamo. Ako lang ning paningkamutan, Pia, nga matubag na ko ning imong mga pangutana, no? Unang pangutana, gioperahan ko sa akong dermoid cyst nga laparoscopy, no? Kining laparoscopy mo dili siya dako-dako gini siya nga surgical procedure, no? Ang gibuhat sa iyang palagi surgeon, no? Diin man ni nako makuha og posible ba nga matubuan ko og lain na sang klase nga cyst human ko maoperahan? Well, kining dermoid cyst, Pia, kuan na ni siya. Mutubo ra gini siya just like any other cyst, no? Kini magong moingon tag cyst, usually ang soda ni fluid. Kung gani moingon ganitag tumor, ang soda na tissue or mass cells, no? So usually kining dermoid cyst, this is also known as cystic teratoma, ha, sa among pagtuon sa surgery or sa OB-GYN. Usually dili ni siya cancerous. 99% ani dili cancerous. No, benign, meaning dili kayo kahadlukan pero uncomfortable man pod lagi, no? So ang usually ang naa ni siya sulod nga kung imo ni siyang ablihon, naa ni siya sulod nga tubig o fluid, no? Uban ani na ay mga murag mga hair, murag kanang mga buhok-buhok, no? Murag mga di ka kasabot nga sud ni ani, murag kasi klase lang ay murag no, bukog, murag buhok-buhok, murag unod, murag panit diha, no? Mo kuan ni siya, muturok lang ni siya. Nga dili ni siya in response sa inunta menstrual cycle sa usa ka babae. Usually ma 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 inunta ma tubo ni siya from birth, sukad sa pagkabata piya, no? Part ni siya sa inunta intrauterine fetal development. So murag congenital. So may kami nga diin man ko nagsuroy-suroy nakakuha man kog dermoid cyst, no? So balikon ako, ang tambal niya ni is surgical removal, no? Kuhaon na gyud na siya para nga di na motubo og balik, no? Nya ayaw kabalaka lang kay 99 90 99% ani benign o dili siya cancerous. Avoid lang ka og pagkaon og mga pagkaon nga inon ta pinirito o kanang mga nangagig mantika nya, kanang mga pork or beef, basta kay mga karne. Kung mahimo lang, minimize lang og di gyud ma-avoid, no? Then minimize pod og sugar, caffeine and alcohol. Bisan pa man kung benign siya, kinahanglan gud siyang kuhaon sa surgeon para nga dili magka-infection or diri mo buto. Kung mag-infection na, unya mag-septicemia ka, kung naa na mag-twist-twist diha nga in around 1% mahimo ni siyang malignant, pero 1% ra ang possibility nga mamalignant ni siya. Wa na gyud inonta pamaagi sa paglikay ni aning gitawag na tog dermoid cyst sa ovary, but kining tawag ani ma, ma, ma-prevented ni siya saon man pinaagi sa pagkonsulta sa imong OB-GYN regularly, okay? Naa naman ni siya from birth, pero maremedyohan nga dili kayo magrabe. Okay, no? Nakasabot ka ako, naglisod sa gyud ko po explicar kay OB-GYN concern ba yan ni siya, ning kamot ra gyud po ko. Kaduhang pangutana, basin sab kuno og dinala to nako sukad sa akong pagkatao. Yes, correct ka. Dinala to sukad sa pagkatao. Posible ba gud? Posible. Posible bang may pagkuwang akong mama sa pagmabdos nako mao natubuan ko adto? Well, generally kung ang mother's condition during the pregnancy is compromised, meaning di gyud siya healthy kaayo, dili lang kining problemahang dermoid cyst ang posibleng motubo, kung dili kalabi nag malnourished siya or under stress siya, na ba siya medical problem nga grabe or alcoholic ba siya, mo apekta po na sa nagdevelop nga fetus intrauterine. Di po ko makaingon gyud nga pabaya lang imong mama, but this is inborn, no? Sukad sa pagkatao. Ikatulong pangutana, kung pananglit maminyo ko, may posibilidad ba nga dili ko makaanak kay nakagi ko og operasyon sa akong right ovary? Unsaon aron nga makaanak ko? First, you need to have a healthy sex partner nga sakto ang iyang sperm count. Yang inyo pong pag sex contact is around ovulation time kay taas nga tsansa nga magkaanak ka. Nya magpagam lang gyud kag OB-GYN just to monitor the progress ba kung pananglitan na ay fertilization. Padahil kung moingon nga imposible nga magkaanak ka tungod kay gikuhaan ka og kanang cyst sa imong ovary, no? So duha baya ng ovary, no? Left and right. So, nabay posibilidad may mahinaot lang ta nga magkaanak ka kung maminyo ka, no? Bata pa man ka. You're still pila to? 26, no? So posible pang magkaanak ka. Ilag ka kuan kayo. Magpagam lang ka og OB-GYN. Ikaw pa to katapos ang pangutana. Sa mga sama nako nga may nag-agi na nga sakiton gyud ug maayo sa pusoon kung reglahon og perming constipated, unsa pa ang maayo ninyong mga advice para sama nako makaluwas na sa maong kalbaryo matag regla? Kining gitawag na to dysmenorrhea, no? Kining dysmenorrhea, something to do with prostaglandin, no? Kay mag cause man contraction sa inyong uterine muscle during menstruation, no? Pero naa man tay mga remedyo ani, mga pain reliever. Ang mga dysmenorrhea, dili man lang siguro, halos man tanan sigurong babae na ay mga discomfort, no? So we all know the usual menstrual cycle is 28 to 31 days cycle mo gina. Ug naa man gani more than that or shorter than that, I think magpagam gyud ka akong balikon sa makausap pa ug usa ka OB-GYN para nga dili ka makaproblema later on. So kanang dysmenorrhea or painful, uncomfortable menstruation is makorihian ra na siya. Naantay mga tambal ni ana. Okay? So hinaut nakasabot ka sa akong explicar nimo Pia, ako mo kumpisal gud ko nga naglisod gud po ko kay ubigay ni concern ba yan eh, pero mao ra gyud po to'y maabot sa akong hunahuna ang makatambag sa imong problema ug hinaot nga nang kay nakuto nga pagtulunan karong adlaw.